Ang Nino, yan nasab siya. Yan nasab kong ikagtahan. Nasa silam sa kawing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asa mong show? Mamatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Ay! Kagang! Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawag akong bangkil. Oh, Halalo! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Barcelona na. Dito balita na. tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning bagotang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Diin man ka! Ay, kung sigasigahian ang mata ni mo, ha? Tunggal sa tinahan, diin ka! Dito ko sa hardin sa bahay nga tisala. Wa! O siya? Ang kita? Dadaan palagi ko nila ikaw! La! Tisa na para. Dito ko sa hardin. Sa akong damgula. Unsa? Pagtarong diyan tinay, ha? Bisan unsa naman na imong ipanulte? Ha? Unsa tata? Nagdamgo ka? Nagdamgo ka? Hala, agoy. Si Agoy. Mauman sa tingala katong gingos doktor na nag-sleepwalk ka. La, Mulakaw ka, bisang nagdamgo ka. tingali lang no. Pero, nabalik man sab ka. Diyan man dahil ka mo abot. Ay, giing na nakalanga dito ko moabot Kraang Gardens, Luyos, bahay nga tisa. Pastilan. Pastilan tao na nangitabo. Ay, ano bang ikaw man siya nasakit o sama, ana? Ay! Ha? Eh, Nya, saan to na eh. Unya na tabagtiwas ang istorya. Ako nila mo sorry sa budbod nga ikaw. Ani ka lang sa bahay, ha? Ayaw paglakaw, ha? Kaya tingalig masugatan na sampon nga ni Mosbilya. Hola. Ay, noon sa man ko eh. Magsige naman lang kung damgo kanino. Wala. Katuyok ko naging niya ako utok lagi. Tuna na yun, diferensya yun ako utok. Ano magbalik-balik mo ako damgo kanino, be? Nga, ano dili man sana akong maklaro yung naong. Pero yung tingog, may muhong na ako yung tingog. Magdunay parehas. Ang estatwa. Nakita sa nako ang estatwa sa kong damgo. Ay! Lo! Unsa man niyo akong gikungkum sa kong kamot? Kwintas! Di mo nina ako makuha ang mga kwintas. Isulog ka na. Ug ayaw na yun tangtang. May hunggong na sinako.
Kung tunay buwak sa ilawom nga, murag violet ang kulor. Ay, nahinumdum na ko. Dito ni sa kamot sa estatwa. Ako na isulob. Pero, ano miyabot man na ako? Ay, kalibog ko ba yaoy? Kung di isulob, nga ako lang taguan din sa ilam sa kusina aron way makakita. Abi pa lang ako ni kinawat. Gusto, sayuhon ako trabaho ron ang garden. Pero sa dili pa kumuadto sa bahay nga tisa. Ako na duaon si Nanding. Dili ka mahimong musod. Nang bining. Kuan ba, muli-ili lang ko ni Nanding kung naunsa na siya nang... Di palagi siya mo tingog. Ambot na usa ng anak ko. Nang... Ikaw man ang tatay ginugong nga nabuang tinay. Pero ano nga kung anak may nalisuas pag-isip. Pasod na lagi ko nang... Dili. Magisulti lang kung Nanding ba, gamay lang, kadyot lang yun. Basta hindi ko mutubag siya na ako. Hindi lagi mahimo. Mahadlok pa siya. Tinuod bagit nga siya nakakita sa pateng lawas ni Berto. O lagi, siya. Ako kung mauna nang... Ang kamatayan ni Berto, nagkaingon nga na-shock na siya. Kung dili ang ako. Ikaw gihapon na kaingon. Oh. Kay kundi pa mo suod, dili siya mo antos inyo. Aron magdungan mo antos eskwelahan. O dili untan ni niya makitang pateng lawas ni Berto. Nakatampong gihapon ka sa hitabo niya karon. Nang... Busa lakaw na. Lakaw. Oh. Di ka na mahimong makigsuod kang Nanding. Lakaw na. Paita nila, oy. Ano ako mag-iilap pa sa nginlan? Kumang taon ko manghilabot nila. Si Belyaw yun nakaingon tanan ba? Si Agi kay nganan ko buang pirmi. Oy, Dinay. La? Naglakaw-lakaw mo ka. Kuan lang, mato na ko sa bahay nga tisa. Oo, mao ba? La, saan may balita sa lungsod? Na, huwag pa yung madakpi kung si Kinsa ang nagpaak ni Berto. Bangis ka mananap yung tingali lano. Oo, kay agi man ko no sa ngipon ang may makra. Ang may marka ba sa ubol-ubol ni Berto. Bosa ikaw ha? Ha? Ikaw. Nga naman. Ihatod na ta ka sa eskwelahan. O huwaton lang sa ganako nagpauli na. Uy, ayaw lula, uy. Kaluoy sa di mo no, magkatudatot. Aw sa sunod. Sa adlaw ka na mo eskwela. Mingaw mang gyapong bahay nga tisa. Mingadlaw. Lo? Naka diha? Magtiwas ko trabaho sa loyolo. Eh, kang aman din ang dakong pultahan sa bahay nga tisa. Lo, musod ko ha. Uhaw man. Naka tubig diha sa sudlo? May abli og dako-dako ang pultahan. Musod ko lo ha. Magkuha naman ko tubig sa kusina lo. Abli ang dako-dako ang pultahan. Para musod ang kahayag sa sud. Lo. O sala ka basong tubig akong kuhaon lo. Aw, manghuam na lang ko pitchilo para di ko magbalik-balik ha. Naunsa man yung bongbong ni na din sa sala. Miliki man ni. Wa man niliki sa miagyang adlaw nga mianmi ko. Mura man gibunalan od akong bato. Lo, gabi hang nikias bongbong. May tunog dapat sa kusina. Lo! Lo, ikaw na, Lo! Lo! Hi, Lo! Eh, wag may tao din sa kusina. Ay, di kumidyahan man tingali kong George.
May kwarto man di din skills kusina. Lo? Ikaw na naasoda ng kwarto? Lo, tubag ako ba? Nay, George din sa inyo, Lo? Kinsa ka na si George? Ay, kagang... Lulusad, uy. Mahadlok ka ba gapon nga mutan na sa akong naon? Ay. Tinay. Di man, Lo, sorry ha. Naana naman ko, ana, pero makalitan gihapon ko ba basta mong kalit ka tingog. Lo, di ka sa sala? Oo. Kinsa man ka na George nga imong gihisgutan? Ay, kuan, Lo. Ay, basta doon na ko'y multo ang bahay, good. Amo mananganlan og George ang multo. Mahadlok ka ba o multo? Dili, Lo, uy. Mas mahadlo kong tao. Og, sa may patay ni Berto. Unsa? Mahal pa tayo, nining dapita. Ulo, doon na, amo silingan. Uhay, animos balitaloy. Taga dito na si Berto sa ibabaw. Unya, nakita na lang siya ni Nanding ang iyang patayng lawas ba? Sa milabayng gabi diha di babaw sa amo Unsa iyang namat yan? Di pa ako na siya mananaplo. Sa ubul-ubul pag yun. Dili. Ha? Kasi dili, Lo. Ha? Tatay pa sa gudlo. Kinsa man dito misuda ng kwarto, ha? Nakamatay siya tulog. Dito makakasasalang kikan. Si Luis, tingali ang misod. Si Luis? Oh. Sagod di ay. Hi, Luis! Hello? Imo kong gihadlok, ha? Gawas ko na this kwarto, Luis! Luis! Lo. Ayaw nagtugawa si Luis. Ha? Ay, may pahuway na. Ha? Dili na siya makatog kung gabi. Mao nga kung dukaon siya sa adlaw. Kinahanglang matugod siya. Ay, may insomnia din na siya? Sige na. Pagkuha na og tubig sa pitsilitos kusina. Aron makabalik na ka sa imong trabaho. Oo, ni Adi ay ang kwarta. Ay. Maunay suhol ni mo karong adlaw. Salamat, Luha. Musayo lang kung lakaw ron, Luha, kay aron hayag pa ko nga mubaktas kayo sa eskwelahan. Pag-ampe. Elmo, nga nung misud ka din sa akong nawa. Daw ang balita. Nahibaw ko. May biktima na sila. Oh, Osa ka, Berto. Kinahanglang mabantayan ko sa tanang panahon si Christina. Apa, luya ka na agawon. Kinahanglang mukaon ka. Dili. Gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.